Ni Kajin ay isip pa namin kay mas kuila na ko na siya. Kuila na ko. Mama ni Kajin, si Gapurang ni Kajin kay Otto naman god, maliit na ba. Nagpas na si Kajin. Dali pa kay Otto na be. Nagpas na si ate ni Kajin. Ay, kay babe, naka be. Awa ko na be. Wala na, hapit na. Hapit na murot kiki ni Kajin. Kay kadadlawan man siya notbrush. Dali be kay Otto na be. Am down ba sa kubangan? Up, yeah, down. Up, down. Up, down. Up, down. Na. Ana. Anam nang kiki kada adlaw mamnot brush basta biskuila manot brush mi gina pero di biskuila ni Kajin di ram not brush kung manot brush siya siya timo gutumon siya. Law na. Makano. Napam kiki be. Napa? Napam good. Ayo bagso dia kay na buling dia. Makano. Hello, nagkakong ipon na pa. Napan say usa ka yelo. Topong na kay ngipon ni Kajin di pare sa una nga pan kay ba karon uli ana gamay. Usa dire. Okay man agud. Ay las be mong ngipon kag mic istanan di ka kadot kan ona. Di pa ikis ni Kajin kay yang ngipon dagko kayo. Nindot kay usap. Tuon ng ngipon. Katawa yang manghod. Yang manghod katawa ra. Ngis-ngis ng nagoy. Mga na akong bago na maestro. Ano mo, nakipagkita niyo na rin. Say pakita mo. Asa, nakipagkita. Tama. Ay pakita. Kita na ko, lalita ko. Balik ka. Unsa dero rasa? Gusto si 32. Makita de dos. Karon, Diri ka Jing. wala rin mga tao na bilin. Ako na nag-usap ng kagkuyong. Ha? Yung tama nga kauban. Gawa ko kakuyong. Wala kay koyog. Anay say tarot sil diri si tabi-tabi. Nagukaan ba tang? Naggutom ko na si banana. Guys, ang banana da. Ang banana daw, gutom ni ko banana. Ah, banana? Ina, yeah. Yeah. Ang tarsil, ingon ko na siya na. Mukha siyang banana. Banana. Why siyang banana na? Bata nag-banana sneak ko ron kay. Anak nakaisudan, binimpiti ka. Ang kanaw na ng tarsier, timos rumanggot. Timos o ka ng ok-ok nga, apan-apan. Timos, Timos, ok-ok, apan-apan, tiki, toko. Lagoy. Nakitiki. Sige na, be. Kay maliit na ka, be. Iskolilaras ni Kajin. Imong kon, be. Imong baon, be. Asa imong bag? Asa may imong bag? Sige na. Mo na imong bag. Natanan dia, ang baon mo. Tanawa ko no, nabang baon. Imong baon. Imong ballpen na dia. Imong notebook man. Uy, mo Dire. pa ni Jing. Dara. Grabe, nasuod man tanan ang notebook ni Kajin, yung baon siyang bag, piting gamaya. Hoy, Yan na, be. amin na. Dara, yung tinuod ako bag. Imong ballpen ba? Dapa? Dara rin tinood bag ni Kajin, gida siyang mama. Gida siyang mama, de.